Manang Maya, intun bigatan ti birthday. Word, Elay. Mga yabak taw iti kadwam nga aglutaw. Tapno saan ka marigatan. Ayos lang kanyak. Basta sa pagtaglutaw, malpas ko mat siguro. Mga yabak laktan. Tapno sigurado. Ay na. Excited akong iti masungad akasangay ka. Agsasalatay to, Elay. Manghayrak to iti sound system. Tagsasala tayo man. Ay ka, una? Adulakit di tibisitam intun bigat. Manang. Una, awisag to amin asa nga barangay. Tapno naragragsak. Naimbag nga orasyon, nanang. Ada kamin. Agmanuak nanang. Kasya na ka ti Diyos, kaloy, manugang ko. Ay na, nasaya at nasapa kayo nga imay. Madamdama pa yamang rugiti birthday party. Narigat ni matraffic. Iso sinapamin ati may. Ay mabit lang nga, agpaisagana ak iti meriendayo iti katulong ko. Nanang, pasensya Medyo naladaw kami. Tadapay ngamin inaramid may. Ala, ingkay manganan, Alpha. Agmano nanang. Ala, kakabsat. Ha? Mangan kayo lang, tado ti makan. Di na mo inawat ti imak. Agmano ako nakapimanaw matay. Ala, baybay amon. Aw-awatam latan ni nanang ko. Ta birthday na ita. Aldaw na ita, Rolly. Sakbay nga gawid kayo. Alam da ito'y kaloy, manugang ko. Take out yo. Ne, nagadumon day tananang. Tado tinaluto. Sayang mo't lang numabangles. Ay kaya agyaman na karoda nanang. Nanang, in kami mutay. Makikiddan kami kada kaloy nga agawid. Agawid kayo lang damdamaga kaya. Ingka mang isupot itiyawid yo. Sakpay lang ti baunam ngagbalkaut. Si kamot na. Ay, kwa saan nanang? Bala, panawan da kami dito. Sige, abirak kaloy. Umuna kami jirwaray. Agure kami jayain. Ay, agam umaya kaon, abirak. Ay, madamdama pa'y kaloy. Bayam nga umunada nga agawid. Maudi kayo. Sumipngit nga nanang. Awan ka doon tayo may isang apo ko yung balay. Alam nga rin dito. Nay, apay rin ta, kwarta nanang? Naala kon tay pensyon ko idi kalman. Inlasin ko na ita para kan ka. Ay, saan ko man nanang? Alakit din, di kagbabain. Di mo ikan iti sabali akay papanan ti kinasaya at kukan ka. Tapaborito ka ngamin amanugang. Ay na, kasla di ka payla na iruam kininanang. Idi payla agar-aram ka kanyak. Kasdayin ti trato nakin ka. Nagbalbaliw ko man Tagasawat ang aruday. Anda pa'y anaktan. Napay di na lata maawat amanugang na. Napay kagura na latan itig na na yan. Ipadlaw na mga da paborito na amanugang. Ala, baybay amon. Di mon panunutan dayta. Nagyaman at adakal ti respeto kang kuana. Tanusan na ka talaga tutupak. Manang Maya, nataer may sa amanugang mo niya. Ni Kaloy, natataer nga adayaw ngam ni Rulay. Ay, keno nampay. Permia. Adayo nga itarayan na daya ruli. Anya mo daya ruli nga Saan da ngagbagay iti anak ka? No anya ti kinay kayat ni Alpakan kwa na. Kena kapimpintas di anak ka. Ay, nasingpet nga men, manang. Iso siguro ti kinayat na kun kwa na ti kinasingpet na. No siyak. Uray kasanaw ti kinasingpet ti lalaki. No kasday tumula pa nagrurupa. Ay uray saanon. Anya? Aywan, agluto kan tuman iti kare-kare ilay. Tama kasidsidaak. O sige, manang. Hello, adaa, Kaloy. Umay kapadigwan iti kare-kare. Wow! Tay paborito na itananang.
Hala, sumrat kayo. Ay, agyaman na kaloy manugang ko. Nagadayo matiyo man yung pagpadigwanan, nanang. Ay na, asidagla da ita. Manumula ti 5 minutos at tarayan tilugan nga ay. Aywan, napan nagtrabaho ni Susan nga anak ka. Una nang. No kasta, agmay saka dito'y balayaw. Una nanang, tanapan mo nag-eskwela dagiti apo ko yaw. Medyo maulaw ka. Ay, sos. Apay ngay. Kaya't yung taipan kay Diyos Pital, nanang. Ay, sanon. Ha? Idaklabit iti sofayo. Kalpasan na, paypayan na kaloy. Anya? Ay, iunkulatan at electric pa, nanang. Ay saan? Taag pa nateng akno ag electric fanak. Paypayan naklatan kaloy. Kaloy, kumusta ti ap-aplayam at trabaho? Ay, awan pa yung arod bakit. Kung nada nga awagan na kang mawamatan. Apay no ag-apply kay ti sabali a kumpanya. Kasta ti planong bakit. Agaplaya kita agduduma kumpanya. Tano asino ti umuna, mangawag kanyak, di isaw ti pagtrabaho. Saan ka adagdagdagan nga agtrabaho? Dumakdakkel mo't ngaminan ti gastusan dagiti anak tayo di pagadalan da. Wen, maawatan ka bakit? Barang makastra kak tumot lang iti trabaho. Papanam, Rolly. Inaman itad ka ni nanang da ito may sa pizza ginatang ko bakit? Ha? Ano sa ngay aywan ni nanang? Tapat siya ka maawa na tumoy lamanugang na. Wen, kasta ti rumbeng lakay. Imbes aguraam ni nanang, ad-addakit di apakitaam iti nasayaan. Una bakit? Naamiris ko mo iladay takay. Nawang maganap po no sa bayak ti panang gurgura ni nanang kanyak. No niya launay at hindi na pangayatang kanya mat. Nagsingpata mga asawa. Kaya nagagata mo niya. Ala, makaamiris tulat ta ni nanang, Rolly. Apay day tapit sa rolay. Para kada kayo nanang. Inlak amang kayong gatangan. Naimas day ta. Apay, tikonam jak makaramraman iti kasta. Ilay, umay ka man. Apay aya, manang maya. Alaam day ta ititad ni Role. Tapnosan mo't amabainan. Kanum amin day ta pizza. Ha? Nanang. Sa anak ama kapangpangan iti pizza ita. Siopaw ti kayat ko akanon ita. Ag problema ak nanang. Di mo't lang makastrukan iti trabaho di asawak. Kat no talagang awan mastra ka na. Kat di mo pilitin nga agtrabaho, Susan. Sayang ngamin ti panawon a panagis-istambay na. Ay sos, amangan mo't no apaum di asawam. Saan tani, amangan no po banaw. Sapay nagadayo ti lugar ta dito. Saan magkidi, nanang? Sa nabale, taadamot tay pensyon ko. No agkurang kayo iti kwarta, ipagamla ang kanyak tamang teda. Nakababainan kada kayo, nanang. Imbes ada kami timang tulong kada kayo. Saan? Tabaliktad mo. Awan problema iti dayta anak ko. Makaawat agmat ka. Bayam, tano maawat ko man ti pensyon ko. Mangyagak to iti abastoyo. Ay, saan, nanang? Tada pa'y susweldoan nyo, ababaunan nyo. Ay na, adda naka-budget asweldo na. Basta, tulungan kayo, anak ko. Nanang, nagsweldo ni Rolly. Adi papaitid na. Para kano kada kayong. Day, sa anak mo't ngagdaw-dawat kan kwa na. Tulong na nga rod mat kada kayo, nanang. Ay, sa anak ngagdaw-dawat iti tulong, anak ko. Adda pensyon ko apangalaak iti aramatan me dito'y balay. Kat, iduli nyo tapno adda mainayon iti urnong yo. Bala, awatak day ta, Alfa. Ang ibagam ijay asawam, ajak ang daw-dawat iti tulong na, wag. Ang mga nomdas to day ta apang iboy-boyan na kanya. Saan akas tayo asawak, nanang? Nasingpet ni Rolly. Nasingpet ngam saan mo tagwapo. Kita man na kita anak yaw.
Karopropa da ti amada. Awan pa'y imalakan kamot. Ay, kaasimot dagiti apoko kan ka. Takaropropa da jay amada. Nanang, Pasensya ka ni ti panagsasaw. Nga may magbagak lang ti agpaisaw. Kita man dagiti anak ti kabsat mo ni Susan. Nagpipintas ka nagtatarda. Takasanaw, mayat ti kombinasyon da nga agasawa. Tagpadada na pintas kan gwapo. Manang Maya, agawid ako may jay lugar me. Tapapaayaban nak di anak ko. Masakit sa kano ti asawa na. Kat awan mga sikaso iti anak da, no ipa-check up na ti asawa na. Manungal daw mo ijay ngay, Elay. Ay, uray makalawas ko manang. No, okay laeng. Ha? Sige. Basta subli ka, ha? Ay, wan, manang. Sige, talam nga rudan ti sweldom. Tapno da kwartam nga gawid, Elay. Hello, nanang. Susan, anak. Ada trabaho mita. Adda. Apay ka di. Maditi bagbagay. Nagawid nga may ti babaunan. Ala, sapay adda akong diti ayan ti trabaho. Ni Alfa ngay nga ta. Awan kanuwayan Aywan di asawam ngay. Awan sa trabaho na. Awan, nanang. Adda iti balay. Ibagaman tay supay lati umay. Ilutuan na klaeng. Oray agawid mo't la adagaws. Sige, nanang. Taawagak. At tuwing ti kanan nyo, nanang. Nangan kayon. Subwan nakakaloy. Diyo kadikabaylan ti agsubo, nanang. Saan nga rod? Subwan Ay. Tapno makapanganak kaun. Sige nga, Rod. Aga nga kayon, tas subuan kayo. Kaloy. Apay, nanang. Nagtaer ka talaga. Naggasat jay anak ko. Takasken ka tinakiasawaan na. Ay, agyaman nak, nanang. Kaloy. Ne. Narakubdak mo tayo. Kadigdigos ko, Kaloy. Ha? Nabangluak saan ka di. Anya? Arako pa na kumamat. Kaya't ko arik na ti arakop ti ubing ken guwapo akasken ka. Oh, Kaloy. Sige, nanang. Agawid akon. Ay, bastos da dyan nga inam, Susan. Ha? Apay, Bakbakatan. Ngamkas dyan kitin teraramidan na. anyat inaramid na aya. Hindi nandat na kasulisugan na. Kras na gayam dyan inam. Anya? Manang Maya, manipod si Mang Putak, nakaul-ulimag ka. Apay ka, day. Apay, manang, ada ka di problema? Adda nga rod. Ngamjak mabalin nga ibagaken ka. Takabaabain. Ha? Ay, ibagam barang makatulong Kwa. Ay. Jak nalapdan ti bagi. Pinakita ak iti motibo ti manugang ko. Ha? Asinaw amanugang mo? Ti gwapo Da, Ay, nuapay mat ngamin anak agugwapo. Saan itan? Tanatauhan akon. manang? Unak nututupan nak. Ngam saan mat gayam. Isoan na ba inanak? Ala, kasanungay numaamuan ni Susan. Di nakangataguraan. Ay, tsaka mo Ay, kababay. ape apumanaw kayo, manang Susan? Agawid kami ijay lugar da kaloy. Tagbirok iti trabaho na ijay. Kat, kasanon ti balayo dito eh. Ipaabang mi paylaeng, Alpha. Yakar kon dagiti ubing ijay. Ta ijay dan nga agiskwela. Nangyag kami iti groceries, nanang.
Kasusweldo mi kin ni Rolly. Iso ang naggrocery kami iti masapsapol yo. Agyaman na kanak ko. Inggatangan kayo ti payabyab akalugong nyo nanang. Di mo paborito yo ti agkalugong iti nalawa. Ha? Ay, agyaman na Crowley. Apag iso, nadadaalan tay sigod akalukong ko. Awan anyaman na nanang. Kay kumusta nga ti rinayaw? Kastoy kanayon akmutan ngagsakit. Basta tumarin yo ti inreseta ti doktor nga agas kan bitamina yun, nanang. Wan, ay awanan. Saanan ang makalagip a pumasyar di kabsak mo, anak ko. Busy dang agnig-negosyo iti asawa na, nanang. Iso ada kami ti mga sikaso kada kayo. Tanagawid matan ti katulong yo. Tanakapsot matan. Agyamanak. Kat pakawanan na Crowley. No di ka kinayat idi para kini Alpha. Ngam ita, kayat kan. Ay kagyaman ak nanang. Pakawanan na kumabaraw. Awan dagitan nanang. Saan kay maginura? Isong ayos lang. Naibaga ti kabsat ko, masakit kayo, nanang. Iso ngay mayak. Saan ko akadwan ni Kaloy? Tawan mga sikaso iti negosyo mi ijay lugar da. Susan, anak ko. Kailiw ka una yan. Kat alaak na ito'y agundaway nga agkid daw iti pamakawan. Gapo iti inarabit ko iti asawam iti kalabas. Ay na, awan kanyak day jayan, nanang. Nalipatan min day ta. Naira na lang abisi kami. Iso asaan kami makapaspasyar. Iso pasensya kayon. Awanan niya man na anak ko. Sana balay. Tadati kabsat mo, kanibayaw mo amang tultulong kanyak dito, uy. Nasayaat nga rod no kasta. Ala, agpapigsa kayo nga rod, nanang. Di yun pakadanagan tinapalabas. Tanabayagan alinipat midayta. Agyamanak, anak ko. Manang Biyana! Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat nga inday basa ita kani drama kat manipod kani pagayam tayo naglingad itinagan apiya. Kastoy man ti kunana. Dear manang biyanang, may papaan iti asawak ti kayat ko apay drama kan ka. No ada ka barbaro agamit wenno kagawaan ti asawak, agmalmalem nga aprusan na, aging nga maumaan na. Banag apangungong takken kuana. Tano daduma ato dagiti maliwayan na nga aramidan. Gapo iti kasta nga aramid na. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Ay na, piya ba kahit? Inikanak ti ulitag ko iti sapatos kaw. Ay na, naggapoy di Amerika na itaw. Impaw iti kasinsin kaw. Ay, Anya? Inikkan na ka, wano dinawat mo manayin? katintad na saan ang mga agdadawat? Ay na, ipadas ko manain. Impadas ko di balay da. Ngam saan anap nag-anang ipadas. Iso nga ipadas ko manain. Nay, bagbagay mo ba? Unya raw. Kaslak bak nangain. Nangina na ito ang sapatos ba kahit? Wana, branded na sapatos day ko naman. Imbag man tayo nikan na ka. Unya raw. Imbaga nga mingawan sapatos kaun. Ay na, mayat talaga. Naglamuyawt. Nan, aglisi ka. Tay pagnakman. Ni, Ay na. ingka nga rod partyan tayo manukan at iso ti sidaan tano madamdama. Sige. Partya kaun. Nikat, uksutan pa ita sapatos mo Marugitan. Kastoy na pailaing. Tapno ma-feel kumita. Kakaiso na nga itala makasapatos da tao itinangina. Ay na. Anyat ko amaya inero. Bimangon ka manan. Imbis sa maturog kan. Diyak nga ron makaid na amang kitkita. Iti indisplay ka sapatos ko di tarabaw ti kabinet. Kasla kayat kumanan nga ipadas. Anya? Ay, rabrabi. Di ka makatal na. Ala, maturog kalatan ba kay?
ipadas ko man ito sapatos ka. Ang mga no imilit ki din. Anya, apay, umilit adago sa yamat. Kit, anyat amok ngay. Ang mga no kimsan. Aday ta. Ay, maturog ka kiting. Maturog ka kadilat ta di tamay. Unay mo dati. Ay na. Mayat at talaga. Naglaw ng sika. Mayat apang wuking-wukay. Ay na. Ay na, rabrabi iya pumanagnakan niya kamutan. Naglagan. Maya nga raw. Nagpintas kiyam. Nan, dumundan kan ta agidakaw. Ikatam ta sapatos mo sa kagida. Sanay. Ta malamin ti dapangkaw. Kastaran. Uray ta barbarumay. Sana narugay. Ala, maturog tan. Piya, mapanak man ni ilay. Aday pawit mau. Ne, itaman pa mapang kay ilay. Apay, anyat gangarami jaya. Awan, inakla pumasyar mo ita. Nabayagan na jaknap na pa ni ilay. Anya? Kaya't mo man lang ausaran ta sapatos mo, isot amaw. Sika, mo't baybayan nakla ka day. Palugudan nak ka day. Day tala makasapatos ang itinapintas. Kanangina. Ay, imbes nga yung kagsibog kadagiti mula tanatang. Bay ampay day ta sibog-sibog. Baka todo mo lang maramdama. Kat, agsapatos ka mapanagsibog tapno mausar mo lahat ta sapatos mo. Saan na? Marugitan mo ta. May ano jay ilay ti papanak. Kun inakagpapukays. Tapno da serbina mapanak jay ilay. Nagpintas mo tarilo mo nangkal. Ay na, inted ni kasinsin mo day ta. Impawit na. No kasta naggapumanan ni jay abraw day tarilaw. Wun adapay kitay may sa arilok ije balay Jak maos-osar dagitit ito jay kasinsin mau. Ay ipadawat yun na kanyak angkal. Ha? Sigay. Alam day tuyay no kayat mau. Ha? Sigurado kayo angkal. Anya to sa rin yun ngay. Adapay tay rilok ije balay. Kun amangan no agipaw ito manay. Kit agyaman ang arod ano ito jay ta angkal. Makarilowa mo langan ito napintas kin nang ina. Wain. Adtaoy. Kukuha mo day ta kanakan. Mangan kan inero. Iti ka pala nakasango iti lamisaan ngam di ka malagaw iti ka namon. Ay na! Nagpintas talaga! Ay na, day taman rilo mo ti kita-kitaam. Ikatuman pala day ta rilo. Ay isa na! Pagurasan nga ron! Ay na! Nagmayatay! Nagsilap gyam! Nagpintas! Bagbagay to'y imak! Ay, itay ka pala pangato di ta imam. Netalatan na rilom, tinakaiturungan dagita matam. Mangan ka din. Maragsa ka na lang amin. Among bubuya dito rilokay. Pangalahan pa iti kastoy kapintas arilungay. Libre ko naman. Ninginain ka nakapinpintas. Ay na. Ay na. Giyaman Ay, sus. Ay na. Di mo agkanta rilo ata narugit dayta. Narugit nga. Pinunasak itay. Ay, dayta ti kagurgurak kan ka. Tano da baro agamit mo, di ka makaidid na. Kas kalagraraman nga niya. Ay na, kay baybayan na laka, di ba kay? Ala, mangantag. Inero, kumanuti ka. Apa, hindi ka pala maturog aya. Anya turasan. Alaunang terapi ay. Nagmayat at talaga tuwililok. Una yan. Ay no, di mo man may turturugan tarilumon. Nagkanas. Nagmayat nga raw. Kita man ti oras. Nay, Apo. alauna daw. Madamdama, alas 2 tumanay. Ay, kastalatan tararami dami tagpatnag. Ganas diyo. Timang mirmira di tarilom. Sapay kumanuti ka. Ay, pumuyat ka mat. Diyak mga ron makaturog pa kay. Ay na, naragsa ka nga mintadalata mo mangmangtid iti gamit ka. Sapay pasig nga imported ko naman. Ay, nga tat oras man ay. Nay, alauna singkaw. Ay na, nagmayat na kita ito relodyo. Nagsilap. Ay na, ay, dadakgal lagi ito yung numero na. Nalakatimang kita iti oras. Ay, no. Nagmayat na relona siya. Ay, no. Nyamat ti kasto yan. Ay, inak man lang maturog iti salasan.
Di mo sa us-usaran na ito'y abelt bag lakay. Jak kayat dayta. San ko nga hilig tag belt bag? Akar ti padawat mo na ah. Wine, itad kunton kan ni iniraw aka anaka. At dapay dagitay kalugong mo ije kabinet. Itad mo dagi jayan ah. Wine, ikabil mo to itibag. Ta itad kunto kan ni iniraw. Sige. Ipadawat mo ng tinakadulin laang dita. Sayang man. Ay na, nagkanasan. Wow! Kayat ko ada gito'y antay. Nabayagan na kayat ko timadan iti belt bag. Mala, kukuha mo. Nalagda dagita a belt bag. Kan dagita kalugong nangkel mo. Inayon ko. Kabarbarupay dagita. Ay sos, wow! Kayat ko ta usarek no kasdi arumara. Sige, alam nga rodan. Mangkita ak tumanan iti sana maususar ije balay. Taitid mintukan ka, enero. Ay na, agyaman na kanday. Ina mambit ije store, tinak gumatang iti bawang kan sibuyas. Naibus mo gaya mo yung lakay. Ay siya kon bakay. Yag mo ti paggatang. Nala nga ron, ingkan. Dahito ti gatang mo. Mabit laing, gaw atak ti imbitin ko abel bagkaw. Aha. Kantay na pintas akal lugong kaw. Aha. Nay, apay, masapol pa lang ag belt bag ka. Kitwin na. Anya to sar na ngayon, di mo usarin. Di talay store ti papa na mag belt bag ka. Wan, duray man. Pangika nga ron mo tigatang kasibuyas kembawang. Sige, mapana kaon. Unay lakit ti asawa ko aya. Naggaras nyo. Grabe. Ang dapay kat atiwnan nga ubing. Tatunggal at dabaro agamit na. Kanayo na nakasuot kang kwana. Angkel! Biliraw ka na kan. Naggapwam. Di tayo starangay. Nangag ko nga na bumanurbura motor di tao. Iso nga, mayak. Motor yun ay ta. Kabarbaro mo, itangkal. Wain ka na kan. Sukat akong di motor ka. Nauma ako niti basit ang motor. Pangusaran yun nga, dahi tadaan ang motor yun, angkal. Awan pang display. Bulod ako ng angkal. Katsi ka kukwa mo no kayat mo. Daan mo't ladayjayan ka anakan. Mano atawon na kanya dayjayan. Agpaisaw angkal. Ipatawat yaw. Wan, pangusarak ngay. Kun amukmud lang awan pagbayad mo. Iso nga ipadawat kaon. Ay na. Agyaman na kangkal. Yes! Adda motor kaon. Ay, jay man motorsiklo ti sangsangwan ni Neron. Isuman ti punas-punasan na ijayan. Ay, Inero lakay! Pinunasam lang aron itay ta motor mon. Pumpunasam manain. Wan, bakay. No, nadalos sa kanayon. Ay, una yan. Di mo man nga tamay turturogan daytan. Pakapuy-puyatam tuman daytan. Urag pinustata. Ay, kud, bay-bay anak lakadilatan bakay. Kakaiso na nga dan motor ko. Itala anak ang motora mo tekastoy. Bumulbulo da la iti motor ide. Ngamita dan motor ko. Uwan angam ne, mabaybay amon dagitay mulam. Tadi mo masipsibuganan. Po, si Bugakton, masangok aglisi ka tayo nagkuti motor ko. Anya, pangyo nagam? Di ta balay Diyak pa'y nakaramid iti garahe na. Iso ay yung nagkupaylaan, mga numapukaw. Anya? Uray ta nalinis, mate. Winasingak itay. Sa akong to pinunasan. Ay, ikamla iti tuldanan Anda mo tay tulda dita. Ay, isa. Baka takawin da. Agad, nakatulbak mat. Basta yung nagkaw. Excuse me. Marugitan dito yung ruwar. Ay, oh my God, Pia. Ay, unay ka mata ni Nero. Makapakigtot ka mat. Kay may imasan titurog magpapandar kay ti motor dita. Ay, pasensyakan ba kay? Ita lang amin na nasa pulak ti tulbag na. Na-misplace ko ngamin itay. Kat di mo lang may pabigatan ti mang pandar iti dayta. Rabrabi imat. Diyak makaturong nga rin no diyak mapandar. Irwar mo man ngamin dayta motorsiklo. Anya ka matun. Ape ngamin ayang ada dito silid ta dayta. Sige. Taipan ko ijay kusina. Naglukon. Nagmotoran na rin war dito silid. Uncle, makipagpakaasyak man kada kayo. Di man pala regregalwan di asawak. Nay, apa ipiya?
Problema ka ngamin no, dabaro akagawaan na, Uncle. Tawan matrab-trabahuan na. Isulat apaprusan na. Anya? Nay, apay ngay akas ta. Mabay na kumamang ibaga kada kayo ng kapilitan mo. Tada kayo lang amin timang regregalo kan kwa na, Uncle. Sapay ko matamawa tandak. Apay ngay aliwayan na dagiti trabaho na. Kasi nangarod, Uncle. No, dabaro akagawaan na kapapurusan na kanayon. Kita-kitaan na, kan isulat linlinisan na. Mabaybayan na nagitimula na. Mapuypuyatan pa yan ano daduma. May ramanak pa mapuyatan no kwa. Anya? Apay ngay akas jay. Sapay adupay ko matikunak nga itid ko kenkwana. Ay, uray saan pa'y laang, Uncle. Tay suntuman ti pakapuypuyatan nan. Ay, madi ati kastangar aramidin na. Uno, gapo siguro itigagar na. Huwan siguro, Uncle. Angam nalabas mo nga ron. Sige. Bayam, tasan mi pay lang aron nga ikan di asawam. Naglokon na di akaanak ka. Jak amo akas tagayam tar aramidin na. Anya, pati motor, kaidan na, lakay. Kaslakastan Tadi nakanukayat nga irwar ije balay da je motor nga inted kaw. Ay, una yan. Isu nga adda na panunot kaw. Tapno gumagit man na hindi ka anakak. Anya day tangay, lakay. Rigalwak manan. Anya, ay unay kamutan. Kay bagbagan ni Pia, di mo pa like ikan iti kumpurme ng regalwam manayin. Ay basta rigalwak. Sa bali mo iti regalok kenkwana ita. Ha? Anya day tangay, lakay. Ha? Ni? Anya day ta nakasako, binaklay yung inyag dito balay, Uncle. Regalok iti asawam, Pia. Ha? Ala, pangasiyo, Uncle. Urisan ko mapailaang. Idulin nyo man pailaang no, nyaman day ta. Wano saan? Uraitad yun iti sa balay. Ay, sumadot man ang asawak no marigalwan, Uncle. Di ka madanagan. Tana idumduma tu iregalok kenkwana. Ha? Ni? Anya nga minday taya, Uncle? Arado. Ha? Kita man no di aguper di asawa medyo kataltalunan. Tabaraw di arado na, Pia. Bakay, masapa ka mapanigay talaw. Tayo nakagaradaw. Ay ka mangang kapay jak pa'y nakaluto iti pagar mo sa ranta. Madamdaman taon. Agawid akto no mabisinak. Basta nakagaradaw. Tanagpintas niya intad ni uncle ko nga radaw. Ha? Nagsilag. Sige nga ron. Agawid ka no madamdama taw may kapay mangan. Uwin bakay. Aradwa kong tayo pagraupan ta. Iniraw. Pia. Umayak man. Ha? Nyangkay. Dumanon kayo Uncle. Iniraw. Kanakan. Adamanin irigalokin ka. Ha? Anya day ta Uncle? Bunang. Nangina bunang day taoy. Napuskol kun natibkar. Ha? Ay na. Ay wang. Wow. Ay nagpintas. Ngagpaisaw. Nagsilap jo. Kun adapay gabyon Kita day to'y agabyon. Nagpintas. Natadam. Ay. Maya day to'y Uncle. Eksakto ijagarding kaw. Wain. Kukwamon na kita. Regalokin ka kanakan. Ay na, agyaman na Uncle. Thank you Enero, lakay! Umaykan, malaman! Agawid kan! Likpasag pa ito paras-pasak pa kay. Mabida ito yan. Malaman! Ituloy mo ito nabigatan Unay ka mong laki din ay ako baka mas. Dandanain baka kakaisuna baro to'y bunang ikaw. Nagmayang ay paraspas. Ay, ituloy mo na. Ano bigat? Ay lipas akong bakay. Mabitla na ito yan. Anya? Nakagabyo na mitinimulaan ta itinatay. Nalawatimulaan ta pa kay. Kin narapak mitintinaradaw. Kin intong bigat. Paras pasak man ang aking babatalon ta. Nagmayatay.
Gimagat ti asawa kay dirinigalwan ti ulitag na iti bunbuneng arado ken gabgabyon. Naragsakanak tay nasikasunan dagiti mula na ket manipod iden dagiti laengan kagawaan para iti kataltalunan ti narigregalo ti ulitag na ken kuwana. Alakastan ti pagayam mo, Pia. Manang Biyana! Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat uno pa kasaritaan ngayon tayo drama hitakat manipod kani pagayam tayo naglingad. Itinagan na adona. Kastoy man ti kunana. Dir manang biyanang. Napakatanak abalasang. Tawang pailat lalaki amang ikasar kanya. Iso ano ada mama mo ano ma boyfriend ko. Kasta unay aragsak ko. Tati amok makasawa akon. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Duna, ayan mo. Umay ka man. Duna! Ay na, rimwadya anak talakay. Napanakide. Anya, nakidate. Apay, adan nobyo na. Kada matay si istoryaan na kanyak. Ah. Namamo na kanoy jay pagpipisbulan. Anya, sino ngay day taan nobyo na? Jak amo jak pa'y mat nakita. Nay, Iso siguro nday tati anak ta. ay siya kon, timangilok at itiri daw bakit. Ay natatang, asawaan dakon. Ha? Dati man ni Jimerson, iso ti mga asawa kanya, tatang. Uy, Ah. Jimerson, agbless ka ni tatang ko. Naimbag nga orasyo, tata. Agmanuak man. Ay, kasyan na ka ti Diyos barok. Ala, sumbre kayaw. Ay, bakit? Mangisagana ka man iti merienda. Tapag merienda ang tinobyo ti anak ta. Barok. Anyat nagsaritaan nyo ngay ti anak kaw. Dumanon kay kadain, Jimmer Sound. Ay, una tata. Ikasar ko ni Duna. Kahit dumanong kayaon. Un nga road. Sanak pa ya sigurado no anya nga aldaw. Ay, sige nga rod tapno mapagsasaritaan ng ti kasaryaw no kaanaw. Tanay, kanayon sa mo ti panagkuykuyog yawn. Ay, una tata. Agpay sawa ka na yun kami nga kuyog. Diyak pa'y mat kinol-kol dit ni Duna. Anmat ngamin nga agpakol dit di anak yo. Ay, rumbang lang barok. Tadi kay pa'y mga asawa. Uwan mat kahit di. Kan may mayat mat kahit di no. Nasa inaw nga idyatan ko iti altar ni Duna. Ay, sige. Ibagang tulat nga ruda no kaano ti dadanon nyaw. Tapno masaganaan may. Yes nga talaga. Ay, apay ayes ka ayes. Sika, Duna. Asawa andak matlangan, tatang. Apay, talaga ang makaas-asawa kan aya. Uwan ata ni, bumakba katakon nga balasang. Narigat to pa tagmay nga agbyag. No mata kayo, di awan to dekat kadwak ito lubong. Kahit kumatadjay, adakad kadwak. Kahit kano nga ron dumanon da Jimerson nga ay. Awan damot time. Damagat to kanya na tatang. Uy, Jimerson, kano nga dumanon kayo? Urayan da tatang ti dadanon nyo. Uray sa pa'y mat. Apay ngay. Kasla nagbabaway mat ti desisyon ko. Dito'y nga ti madmadi dito'y bagyak. Ta agbalew-balew ti reknak nga. Reknam nga. Nasabat ko nga min ni Edgardo idi kalman. Kasla nagsubli ti sigud nga reknak. Sigud nga reknam. Kana sino da dya nga Edgardo aya? Nagi ang ex ko ni Edgardo, Duna. Ex mo nga? Padam nga lalaki, ex mo. Uwan. Tapno ibaga kanyam. Sigud nga baklak. Pang-uranak tumat ni tatang ko. Iso nga yung karkarigatak ti agbalin nga tunay nga lalaki. Awan, marigatan akmat. Aniya? Pilpi
Pilitak nga ibuhos direk na kanya mga madi. Kar hindi nasabat ko ni Edgardo. Na inlabakit di man ang kanya na. Aniya? Anay, apay nga di tamat. Anay ko! Abay nga agsipat kamat ngay! Kanya nga tibasol ko. No, duwa tirek na. Kasta nga ron ti kinataok. Iso nga sore. Nga kami nga dumanunan. Narigat mat lang no ipilit ko. Taba ka agap, apatamat lang nga ka na yun. Huwag asawata. Nagsakit ti barokong ko. Kasla matutudok ti 2,000 nga aspili. Ay na, agyaman kakit di anak ka, tasan kay pa nagkasar. Naimbaga ta nagpudno adagos ken ka. Impudno nati kinatao na. Naladokit din ang imbaga na. Idagin ay naram kami kumapay lang ang imbaga na ti kasjay. No anak nga na ilabi ti perperme. Guston. Makailiw-liwag kan tao anak ko. Malipatam tumulang dayja Jimerson. Kunak no nasara ka kunti mga asawa kanya. Gabsaan mat gayam. Nagsakit na kasoy. Maminduan nga na paaya ko na. Kapilyam ngamin ana imbag ti pakirelasyonam Dahil tayo sigurado tapno saan ka masaksakitan nakasta. Kasano ay matimang piliti sigurado. Kaslamat nga may nagpaypayso nga agararamda. Kasla agpaypayso nga labdak. Kasla jayin mo na nga boyfriend ko kung na nga asawa anak. Hindi kinuldit na kat jak nagpakuldit. Biglang ahanan nga nagparparek na. Ay, kaya asawon day tanak ka. Saan na no alab na ka? Kuldit lang ti kayat nakin ka. Huwag nga ron na. Madyak mata di orawawan. Kakaisto na nga gamang ko dato kinabirin ko. Edad ko kit din. Katangnak pa nga yung kasar ti lalaki. Wan, gustaw ti araramidam do na. Di mo irok-rok man ni ambit mo. Aging gadi kay pa nagkasar iti mangkuldit kan ka. Tawa taap. Wan tata. Jubileen! Ada ka! Jubileen! Hello? Rimor biti ka nakak? Napani jay store. Anya ti masapul mo kan ko na? Ay, kuwa. Isoblik ko madato'y binulot ko nga sinulit kanya na, tata. Ibati mo. Ta I will tell her. Bueno saan, urayang bitin. Ang sublimat ladagos na jay. O sige nga ro, tata. Uncle na ka ni Jubileen nga bispulain ko. Yeah! Kasangsangput ko from abroad. My name is Fred. How about you? Ay, siyak ni Dona, tata. Balik bayan kamat ganyan. Nagawid at umayang agsapol iti agbali na wife ko. Ay, agpadatagayam, tata. What do you mean? Ay, ako, awan gayam, awan. Balasang ka pa? Are you still single? 1,000% single, tata. No kayat mo agasawatan. I'm sorry, Agang prangka ngagsasao. Diyak kaya ti paligoy-ligoy. Anya, do you love me or not? Ay, sos. Kwa, aguray ata panunutak pa nga perme. Norumbang nga tangalakay ti pakiasawa ak. Agpanunutak pa atata. Good. Adakan ka, ano kayat mo ni uncle ko doon, Napigsapay matkay di nga uray lumakayan anya. Una, taraki pa ilang ni uncle ko. Apay, han nga nag-asawa ni uncle mo. At da idi nobya na ngam nagsina damot. May samat na din ang nagkuan nobya na idi. Idi nagsina da, nagbaak matan. Ay, sabagay, awan linakayan kan ayat matkay di, kasla kayat ko ni uncle mo. Ay kat, adakan ka day taado na. Basta siya, noon niya ti desisyon mo, supportanan ka. Ngam ti makunakat kastoy. Agpinaliyo kayo pa iti ugali. Agam mo kayo pa anay bag. No kasapulan na makikuyog ka kankwana, aramidang.
Tapno mama mo man yung bag ng kalko. Tang, da kayon ti pagdamagak, tada kayo mati head of the family. Ah, Kayat yun ni Fred nga pakiasawa. Kayat yung auray lakayan. ay, kada kang kaday ta, anak ka. Si kamot ti mangedeng, ta si kamot ti makiasawa. Wan mat kahit di ata tang. Kasla kayat ko nga saan. Ha? Kayat ko taka, kaaduan nga lalakay kat nadungo ngay. Ngam, kasla jak kayat talakayan. Mano pa yung nga tangay nga tawon ti biyag na. Baka matay nga dagus. Kadagituin na panawan. Saanin alin na kayan ti patay. Kaduan ng ti matmatay abilo fortes. Kita amdi karo batay di tadaya. Nagsapa na balaw. 30 taon na di asawa na idinatay. Kanje kabsat, di kabagis mo iti bunyag. Nasapa mo na balaw. Nasurok mula 30 ti taon di asawa na idinatay. Ay, sabagay matkidya. Kan madlaw matkidya nga napig sa pahilaang ni Tata Fred. Ang maguray ka anak ka. Ay ayatem aya. Saan pa'y matkidya? Ngam baka masursurok tumatlangay nga ayatan. Dona, tangaya gayan ayat namutin. Kayan sakbay at tulagan tayo ti kasarta. Ada pa ikumpisar ko kan ka. Kaya't namawatan naklata itilikodan ti pudno kan ka. Thank you. Ang umusan, okay lang. Ni, anya nga data nga ikumpisar mo, Fred. Kuha, may saak asilahis. Aniya? Mabalinak iti lalaki, mabalinak met iti babae. Iso ano gasawa tanton, ket adda pa ijay tiyempo ngagpukawak. Mapanag agbirok iti lalaki. Ay, saan ang data kasar-kasar? Manjakun? No kasta di nak maawatan, Dona? Saan? Diyak kaya ti silahis nga asawa. Okay, fine. It's okay, Donna. No problem. Ket ag-break tangaroden. Nakapanimid ka man ditan, Donna. Naunag ti pampanunutom, Nasakitan ka kadimanan ka po itinaamuam ko ni Fred. Ay, sa anak matkidi nga nasakitan. Saan ko pa ilang nga inayat ni Tata Fred? Iso na lang ta masayang anak. Unak no agsimpa akon. Unak no ialtar da kon. Awan matlatagayat. Ay na anak ko. Apay nga tanga kas diay. Si Lahis diya may kadwa nga boyfriend ko. Katata, si Lahis manan diya may katlo. Lakay pa'y mat nga balik ba yan? Puro si Lahis mat namin nga matumtumpong ako nito'y lubong. Ay na, nairanra na siguro Saan mo't siguro nga amin kat kasta? Awan, sa matantinam na mga makaasawa Dumteng tulat ta dayta anak ka. No talaga makaasawa ka, dumteng dayta. Tagam no gasat mo tagbakbakat abalasang. Ay ka ano usam Sagmamano datala ko mga balot, manong. Saglalaka lang nga, daing. Sagkikin sila ang tabasag mo dati balot alakok. Ne, tultulad ang matiliter este saok. Mangin insulto ka. Hala, saan mo ading? Talaga kastoy ti saok. Sawawa mo nakaskang ka. Ha? Panagkunak ading nagbagay ta. Tagpada ta asawaw ti litos is na. Ni, apay, awan pa'y asawam. Baruak pa ading. No kayat mo, kuyuganak tayo ta mangala iti sinumar ko. Tapno mamati ka. Singgilak pa laeng. Ha? Amaw, nagpintas ka man. Agbagay ta. Gwapo ak. Napintas ka mat. Bulbul anak samat. Sus! Saan? Di uray lumnedak iti nagtakderak no mang bulbulak. Di uray mapukaw amin ang naglakwak iti balot no bulbulaan ka. Kaya't mo pag merienda ta, ilibre ka. Ha? Kadwa na, pag merienda ang tangay. Di ta suli. Mapanta igigid, ta meriendahan tanto na bati alako ka balot. Ilibre ka man aday.
Awan manan ni Dona dito'y balay lakay. Napanman nga ta nagpaaraman ah. Unay matikas ta pa nagsasaumaw. Kasla magbibisin la unay iti lalaki ni Duna. Ay na, agpay sumay. Kanayon niya di store. Nakashort pan pa mapan nag-istambay di store. Sana ipangato iti lamisan ti ligs na. Ako namblan ag display iti crispy pata. Agtal na ka man mo't. Ay madanaga nan dyan naktatanay. Bumakit mo abalasa ngayon. Di na mo lasawanan. Ano sana makaasawa ka, wa mabalin ah. Agam saan samot nga ija store ti papapanan na. Yak mo makikita ijayan. Papapanan na nga rungay. Imakar siguro iti pagistambayan ah. Nay. Ano. Tatang! Nanang! Lukatan nyo na to rin daw, darasan niyo! Ay. Nay, kasla naragsak mo dyan, nakta. Andaman nga talalaki akadwanan ah. Ala, yung kalukatan tiri daw. Bakit? Di kayo pala nagkasar, agdan na kayaon. Tapno sigurado ah. Iso nga paturog ako ninto'y balay ni Kanor. Ay, sana mabalin ah. Agkasar kayo pa ay. Awan pa urnong ko, tata. Agad di uray wala amanok ti mapartay, mabalin mait. Sa munayunan itila ko mabalot, mayatan. Basta agkasar kayo. Kababayin mo't, tata. Dua manok ti sagana. Aha, katawaan na tayo, Agurnungak pa iti pagkasasan me. Wan tatang, basta agdan na kami ng kanya Kanor. No agungat kayo, agungat akmat. Anya! Jubilin, friend, masikuga kon. Ha? Ala, api nga nagpasikugkan kat di nakapay maingkasar ni Kanor. May mayatan ti kastoy, tapno sigurado nga asawa andak. Tano agpakpakiputak pa lang, baka panawandak manan. Anya? Naragsakak to pa ita, may sakton nga mame. Adanton anak me kanya Kanor. Siya kung ti makaamoy ti magastos Kanor. Basta agkasar kayaon, kanido na, tanay masikugain. Ha? Ala, kababayin mo't, tatang. Siyak taggastos, Tayo siyak ti mga sawa ka ni Duna. Agurnungak pa'y. Kanon to pa makaurnong ka kaawan sa maururnong mo. Kahit Makaurnungak tulat ta, tatang. ay basta, agkasar kayon. Period! Tungpalan talatan ti kayat ni tatang ko tani, masikugak mat ngamin ng Kanor. Saan nga tod ang mabalain? Pwede ka makawaawat. Ni, apay aya nga saan nga mabalin Kanor? Saan ang mabalin? Tay darumnak ni bakit kaw? Bakat mo nga? Kat ni bakit ko, Sorry, no jak imbagat agpaiso. Gam kinapudno na. Adda ka di asawa, kan pito nakaw. Niya. Nagkasal kami kan ni bakit kaw do na. Saan kami ang nagsina? Talagang awan babaen mo! Niko! Unay matag, agsipat ka ladagos mo. Sipatan ka makitam, nay. Manglok-loko ka mat gayam! Jak mo, bye-bye an atin ako. Suportarak Nayunak tinakok abalot tap na masuportarak ti anak ko. Ngam no kahit mo tagbalin ang number taw. Mabalin tamot latang ituloy ti relasyon ta. Saanan? Pumanaw kan Kanor! Han kan nga kasapulan ni tibiyag ko? Ito nga pumalaw kan! Insang sangit ko ti sakit tinakam ko manang biyanang. Sinersermonan dak dagiti dadakkel ko ta impilit ko ngamin ti kayat ko. Aklunak nakulaapan ti panunot ko gapoy ti danag ko mabaketan na abalasang. Ti amok ni Kanor ti mangisalbar iti panagbaak ko kuma. Ngam saan mo't gayam. Ngam uray no kasta naragsakak latamet ta addan anak ko. Alakastan tuy pagayam mo, Dona. Manang Biyanang! Naimbag nga orasyo papagayam, ti surat nga intay basa ka ni drama ita kat naggapo ka ni pagayam tayo ang naglingad, itinagan nga arot.
Kastoy man ti kunana. Dir man ang biyanang, nabayagan na napasamak daytoy a kapadasak. Aday dibak na nga kumparek, may sa abalo. Gapo ta kinaptan ti agduduma a sakit, ti ammo ket mabiitan ti apit na. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Nay, papanam, arot, lakay. Ay, nakman sa rungkaran niya kumparek ngagsakit. No kasta, saan pa yan na imbagan niyan taon? Ay, siyempre nga rin. Nagkakanat mo ti rumrumor a sakit nan. Manutawon na naya. Katawan ng taladay jay. Nasurok la 60 na. Nay, ubing pa'y magayam. Kunak no nasurok nga itinan. Kaslala kay titsura na Tado nga ron ti sakit nan. Ang katawan ng taladay jay. Sige bakit ta mapana kun Nakat, apay day tayo ikubag nga igumungay. Anyat kargaray ta. Anyat ikargam. Hey, pangikarga iti-itin ni kumparek kanyak Ay, mumitay. Tunggal mapanak ije balay na. Tila may itid na kanyak. Na, baliktad mait. Imbes asika amang sarungkar timang iti pasarabo na. Tamasakit ket nga raw di sarungkaram. Samay. Ni pari Anton, timang mangtid iti regalo kanyak. Taiso tibak nang. Ngam siyak ngay, nakurapayak laeng. Idi day taa. Idi saan pa'y amasakit. Angam itatag sakitan dya kumparaim. Agbain ka kumamat ngagdawat-dawat iti kumkumpurmi kang kuana Tal na ka man Mardina. Agdawat-dawat asasawam mait. Agdaw-dawat akayakit saan mait. Isaw, timang mangtid kanyak. Tita ka man laengan. Ay, bagman na nakapasyar ka, pare Aaron. Wala pare. Tanay di kan sa bumayagan dito'y lubang. Uwan nga rod. Panagrik na ka, mabiitan ti apit ko, pare. Anyat ko na ti doktor mo ay pare. Tinaningan dan ay ti biyag mo. Saan pa'y matkit day ang mariknak? Umadanin ti apit ko. Agkakapsutak pa yan. Diyak unay makapanganan. Gandiyak makaturturog iti hustaw. Isumilagaya makimutong kauna yan pare. Uwan. Ay, nakakawid ka. Alam tundag iti prutas di talamisan. Kantay da dumakarga ti ref ko. Dagitay tinapay. Iawid mo ton pare. Ay, wala. Ay, narigat asanudan ti grasya pare. Uwan. Ay kasi ka mangawin pare. Masyanakan ka. Ay, talaga nasingpot ka kumpare. Naasi ka itikas kanyak anak kurapay laeng. Ay, thank you pare. Awanan yaman na. Makalakan to pa ikit di iti bagas awan bagas yaw. Ado ay ati bagas mo pare. Ado pare. Ay, sige man nga raw. Tanay, basitan di bagas may. Ay, agyamanak manain pare Anton. Ni, nangalaan nyo kadag ito'y na iparabaw dito'y lamisaan, nanang. Prutas kas kadabagas mat. Ni, anda pa'y frozen. Ay na, insang padyamam Melissa. Intad ka no jay masakit a kumpare na. Sinarungkaran na ngamin itay ije balay dagat. Agsakit ko na yun, nanang. Wan, aglalaw ka nun ti sakit na. Iso akim mapsutan. Ni, apay ngay ajay masakit tinangtad kan ni tatang. Imbes nga iso kumatimangtad ije kumpare na. Jaka muay ti amam. Dila agbain. Baliktad mo tararamidan ni tatang nanang. Un nga roda, awang babain na. Tanda kay man dita nga dina. Ha, ni, nangag na tayo ni tatang nanang. Manaku kayo. Abay, kanyat pagkikita nyo kanya. Nagdadawat. Nagbibisay ni tinigalaw, ha? Ay na, sa bali man ti Jarnan, anak ka. Ala, di yun sumbatan.
Tapno saan nga adangag pungtot. Ikanda nga rin dyan ka, watanan. Lukas na kayo. Di kayo magmagandita, sangpot ka. Kanaglaang na kita. Ala, ingka ituloy yung aramidam anak ko. Agsina ta dito yan. Agluto ak matan. Bayam asumana o taamam dita. Ne, papanan nyo, Tata Arot. Hindak man sarong karan ni kumparik nga Anton. Silvia! Ah, uwan na. Kagap-gapok matid tabalay na diagsapa. Talaga gayam nga nakapsutan. Nga raw, nagadumag nga minasakit na. Naimbag matataada kayo nga mang sarsarong karkan ko na, Tata. Tane, awan matkadwanan. Noon nga raw, iswa siyak ti mga sikasukon kwanan. Ta siyak ti kasingida na kumpare na. Hello, pare Anton. Adak manayin. Ala, tugaw ka pare. Kahit nagankan. Awan ganas ko amangan pare. Ay, kasano nga rod ang matumar mo dagiti agas mo. No di ka mangan pare. Uraya kun ati papatay ka. Ay na, di ka pa'y matmatay pare. Sapay ado ti mapanawam asanikwam no kaskasanaw. Ay wag. Asinon tungay ti mang tawid iti sanikwam no bilang matay kan pare. Ay, naitangarod ti problema pare. Diyak amo no asino ti pangipatawid Tanay, balo ak metain. Kenawan met anak mi dinay asawak. Awan met ka anak tag may sak lang anak. Ken uray na di asawak. Bugbog tungmet lang anak. Diyak met kaya dagiti kakasinsin ko ta naglalastog damay. Sanungay nga rodon paray. Ay, gusto ko maano ng asawak. Tapno damang tawid iti sanikwak. Gamjak met ng asawa. Ada tayo nobyak iday. Gam nag-break kami metain. Ay no, bay-bay amon ti ex mo paray. Mangkita kakit di manan iti sa bali Ay, kayat mau tayo sa pulan kay ti asawa paray. Adaya may rekomendam paray. Ada! Ubeng ka na pintas. Sinong paray? Elisa, agrubot ka, tada papananta. Ha? Papanantayo, Tatang? Sarungkaran tadi masakit akong parek. Kaya't nakakano makita, tanabayagan tayo na ude panagkita yaw. Ha? Alan, yung kagdigo sa tagsukat kan. Darasay, tanarigat apayan tikid daw, tidandanin matay. Kaya't nakamakita, iso mapantay ti ayan na. Napanan ni Tatang Mau, Melissa. Rimwar, Tata Anton. Mapan ka no gumatang iti tinapay. Diyak lang pag-arop. Si kagayan ti retrito ti amam kanyak. Ha? Iritrito nga? Retrito na nga asawa ka. Anya? Agsapsapulak nga miniti asawaak. Tapno damang tawid iti saniko ama panawak. Sayang no awan mang tawid. Ha? Dayta, no mayat ka amak asawa kanyak. Ngauray lakay akon. Ay, kwa. Uray lakay kan masakit akon. Agdato naklatakan ka, Melissa. I love you. Ha? Kat nakasaghana ang mangikalay sakin ka. Idatag ka iti altar. Kat no kayat nak, pagyamanak, tadamot lang ang pangipatawidak, iti sanikwa ama panawak to. Diyak kaya teraramidan nyo, Tatang. Anya kayo matun, ipaspasubo dakmat. Na, ipaspasubo nga. Pagsayatam ter aramidak, Melissa.
Di ka man nagkasta-kasta. Ay, manmanuday tan. Diyak kaya yata ni Tata Anton. Sana balay, tapagbiit mo lang agasawa kayo. Tamat matayan. Kano matay ni pare Anton. Si Kanton nga asawa na timang tawid iti amin asa ni Kuana. Kun saan na makapapigsa na jay. Iso papilang ti pagasawaan niyaw. Saan nakakaidain day jay ta nakapsutain. Basta man Jack Tatang. Ay, anyat kayat mo. Di gwapo, wawang korta na. Ha? Kitam di kabsat mo. Nakiasawa iti gwapaw. Ngam kitam ti kasasad na ita. Nagkutungan. Awan lang aron trabaho di asawa na. Putot pa ila putot. Isaw nga uri la kaiditan. Bastag na may kantaw. Niyan taon ti pakiasawaam. Sa nabalay, tamabalo ka mula dagaws. Di balasang kanto manan nukas ka sana. Nagkuna nga dantaning tibiyag ti kumpare Marot. Kaya ka Anya, Eh, si katimang tantaning ije kumpare. Ay, unay kan, di ka lamasyan ije kumpare. ay na madlumot adandanin ti apit ni pare Anton. Saan lang siguro ngayon baga ti doktor na. Ang pa-check at tinaningan danday jay. Anya? Sayang ba't ti mapanawan na sa nikwa, awan magtawid. Iso nga ipasawa ta ni Melissa. Kat di namat nga rod kaya. Kayat na. Pilitin ta. Sa pwede bakit abalasang akaaruba ijay. Inton maunaan na tayo ngay. Ay, isan man natila raramida Marot. At daya amat kasta. Masakit lang arudan ngam kayat na pailat mga sawa. Ay, di kumparik nga ron day ta. Sayang ka no. Nawan pang ipatawidan na iti mapanawan na asanikwa. Isong agsapsapol iti asawan na. Kahit, apay, masapul ang mga sawa ya. Mabalin naman nga ipatawid ita sino man no talaga kayat na. Ay, kayat na nga ron ti mga asawa. Anyat mabalin ko ngay. Ay, di mo iramraman tanak mo iti kalukwa Marot. Di na nga rod kayat, pilitam kit din. Kayat na nga ron. Mabutang kanyak na jay. Isopat check ngagtungpal day jay. Iti kayat ko mapasamak. Anyat pangadang yakad di so. Bukas na, manukot ka na makiasawa ka ni pare Anton. Katuanan na, anya nga ron ngay. Kung tandak mat na dya ko manugot. Talaga? Inal daw nga ungtan ka ano bilang. Sige. Ibaga ka ni pare Anton, tagkasar kayon. Basta kasar lang nga. Saan kami ngagkabalay? Why? Tinapatag. Adam ako na nga asawa na. Kanadan tumang tawid. Itesanik ko na iton matay. Nay, apay nga da ka dito parangan ni pare Anton, Silvia. Una tawa na kay parangan nyo, tatarot. Natapilusupo ka. Kanya kukuha mo dito ay. Kalkalpas ko nga nag-inaw ka nagwalis. Siya nga mente para walis ito parangan na tatultulungak. Kaasi ngamin. Anya? Kano maminsan katilot-luto akmat lang. Ay, mabalin ka day. Asal di nga mo nga sikaswan ti kumpare. Tadanton mga sikaso kon kuha na iti mabiit. Ni, asino kumangay? Ni Melissa nga anak ko Agkasardan iti mabiit. Ni, apa nga kasar na ni Melissa kat saan damat nga agnobya? Limit ang nobya na. Kasarlat kurang kadakwada. Kahit kasano pare. Ayaban tayo tayo magkasar kada kayo dito balayaw. Ahuwanan tanay. Mabanugang abumangon. Sige nga ron. Kasaritak ton tayo magkasar kada kayo. Tauray nakaida ka nga kasar kang mabalin. Sige man. Kahit kasano ti gastusin nyo pare. Mano ababoy ti mapartay. Uray sa nga pulo no iso. Ay sos, nagastos una ti sa nga pulo pare.Ag-practical tayo. Uray may isa lang siguro. Talimitaran tayo mo ti dumaray. Alam, makaamukan pare arot. Basta mangkita ka ni ti baboy, tabayadak to. Ay,
Manam nga ikat kalpas lati kasaryo ko ni pare Anton. Agawid ako. Di mo't ko na yung apapil lang ti bagasawaan may kanyanton. Una! Ang magtalinad ka pa dito ya. Uray sumagmamanulang ang oras. Manjak, kaya't kung tagawid tatang. Igatangan na kiti vitaminak, Silvia, wan. Uwan tata Anton. Gumatang ka iti prutas, kanat natang. Igatangan mamin nga ipagatang ko. Uwan na tata. Masapo lang mga anak iti osto. Pagpapigsak, Silvia. Iti mabiit. Mabalon ti anak tabakit. Nakasigurado tay tawidin na kinanton. Ay na, day talatisang kaibagam. Taw-tawid, taw-tawid. At di sumat. Nagswerte di anak ta. Ta adun to ti tawidin na asanikwa ni Anton. Nay, Nay, nay. ada tao. Ingkaman kita ang araw. Mabit lang. Umayak man. Tatang arot. Ha? Pare Anton? Nakigtot ka. Nakakita kanya-kanya. Ay, puro Diyos. Apay abimbangon ka. Nakasarukod ka matan ngay. May ditibalay, paray. Ingkar ka rigatak tatang. Takayat ko makita ti asawak. Ni Melissa kay. Di mo't umumay iji balay. Kwa! Ay, ang mga numatumba ka. Ay, ala, sumra ka. Tagida ka. Di ka bumangon na ata na di mo't agsakit kaya. Pare, ay, isti, manugang ko. At dantaning tibiyag, mausan na ya. Diyak itulok ka matayak kadagos pare. Ay, isti. Ay, tatang. Lumabanak. Tapno mananam ko timnas tiyada sawa namanan. Ay na. Marigatan ka ngaging maganton. Agida kakit day. Di ka bumagbangon. Saan nga road? Ikarigatak ti agimbag. Masapula pumiksaak tatang. Tapno madan ka pa iti apukaw ko ni Melissa. Anya! Napanandya anak tabakit. Pimanawan, ta ilumlumungan na ni Anton. Ay, sapay sumanubli dito'y balay. Kunakno ko naman nataningan ng tibiyag na. Kasta karon tiyamok. Ay, na pumipigsa mo tayo. Si Maranta mo tani din ang asawa. Agad kasanudaytan. Ura na dyan nakta, di na kaya timakidin na kanantong. Ay, mas dawak mga ta pumipigsa mo tani Anton. Di na pala itulok. No talaga nga ipanan. Lumablaban ki din. Ay, Nay. isuman nga tadaytan. Tatang, danang, umayak man. Ay, sos. Ingkapastra ka na. Ay, na problema ti kastoy. Apay kaya kasta. Nakiasawa pa ilangarod kanyak no di nakgayam kaya't akadun na. Kung amin, mabayin samit. Ayaw baham ta kasaritak man. Awan dito'y balayan ton, pimanawan. No kasta, talaga di nakayat. Kwa? Ay, no di nakayat, di saan lang. Asino kumamat ti anak mo, ay. Apay, isulaang ayat ti babae. Ha? Anyat kaya't mo asawan, ang taon? Nasayatan nagawig ka, Melissa. Agsarita taman, anak ka. Noy may papan ka ni Tata Anton ti bagayong, lipaten yun. Kan isa nagawid tao may kwalaan dagiti kawis ko. Pumanaw akong dito'y tatang. Inakagtrabaho iti sa bali ang lugar. Ay, di ka pumanaw, ah. Di daklapdan. Diyak kaya ti makidan na iti diyak kaya ayatan ko nakmat. Isa pumanaw akon. Kunayo ang mabalo akadagos ngam saan mat gayam. Yak mga rod ni namnama pumigsan yan to, anak ko. Si Marantakit din, hindi nang asawa. Basta pumanawak. Tadan pagtrabahwak.
magtinasahan ngay may ni Anton dito'y balay, araw. Un nga rod. Amang ano sakit manan. Kas tanga-tangag paisaw. Ay, hindak to man kitaan. Pamangan mo't no na idalitan. Jak mo't nga nap-napanan iji balay na. Ingkanto kitaan Tamang ano yan tinapasamak kan kwa na. Nay, apay asikatin nang ilukat itiray daw, Silvia. Apay nga dagat iti balay ni Anton, Kat, apay dakas no ada kay tao. Ayan ni Anton. Masakit ka di manay. Aday jelikod, agbalbal seg. Balbalsay. Apay, naimbaganan na talaga Katuan mat. Apay nga ron nga dagat dito ingay. Yeah, sweetheart. Ay, hindi. Pare arot. Ada ka magayam. Anyan jawag mo ka ni Silvia. Sweetheart. Wan. Ni Silvia itan ti sweetheart ko. Tadinak mo't pagan ano dyan anak mo. Anya! Ay, apay nga kasta! Madya! Ay, bababae ka matay ng taon! Kahit anyat mabalin ko ngay. Di na mangaro kaya ni Melissa. Di nagsapulak iti sa balay. Anya! Ay, sana mabalain! Pumanaw ka dito, si ka Silvia! Sana mabalit raramidan niyaw! Sikat ti pumanaw pare araw. Tawan bibiyang mukha na kami. Anya! Ang kunay kan, Melissa! Kuyugan ka, tayo ka idarom danton, kundi babae na! Ay, Anya pilot ko kuwam ngay! Ang kunay kan! Agbababain ni Anton, isungay darom mau! nagsaritaan min kan ni Anton dayta tatang.